Maayong buntag sa tanan, karon ako i-share kaninyo ang akong morning routine taking care of my parents. Sa akong pagmata, maoday ni ang ako ang gibuhat, akong giandam, ang pipino og singkamas kay dugay na kining request sa ako ang mama nga himunin ako og juice. Pero karon lang jud ko nakalugar sa Kabisi. Naputo lang akong paghiwa sa singkamas kaya nga akong papagigutom na og nangayo siyag sa bamaw ni adto dayon ko sa tindahan sa akong auntie aron mangayo og utan. Salamat kayo Auntie Opel kay taga-adlaw libre jud ang amuang sabaw. Thank you, Day. Thank you. So gipaspasan na nako ang akong paglakaw kay pasado alas 8 na jud na wapay kaon akong papa nya kinahanglan na sila ni mama mo tumar og tambal. Dinhi akong gibahin ang iyahang utan kay para sa iyang pagpaniudto og si mama sad mo kaon ana ini ka paniudto sad. Gamay ra man na ang ako ang gisukad ni papa kay sukad na siya gipamati. Gamay na lang jud kaayo siya og kaon. Mauna ang iyang sudan, utan og ang batong kay ni-request siya gabi nga gusto siya batong ini kabuntag. Samtang si papa nagkaon, ako na pod giduol ang ako ang mama para sa paghatag niya sa iyang alas 8 na tambal. Dinhi ako nang gi-crush ang duha ka tambal para madugmok og ipalanay sa tubig aron inigsod sa NGT kay sayon ra okay ra iyang flow o dili mo stuck up. I-shake jud na pag maayo aron malanay dayon ang tambal. Sa dili pa nato ibutang ang tambal sa NGT, siguraduhon jud na paminawon ang tiyan ni mama kung nidagook ba kay ang pasabot ana naa pa sa maayong nahimutakngan ang NGT. Kahuman nimog check sa iyahang tiyan mao na nga unahon sa nimo og yabo ang tubig para sa flushing dayon ang tambal ini kahuman water na sad for another flushing. Sana hitabo sa akong mga ginikanan karon dili gayud lalim. Lisod jud kaayo, kapoy, physically, mentally, emotionally, ug financially. Para kinsa man mi, para amo silang pasagdan. Una-unaon lang jud namo nga katong kami bata pa, sila wala ni reklamo. Kapoy pud kaayo sila sa pagpaninguha, sa pagpangita og kwarta aron lamang ilang mahatag kanamo ang amuang mga panginahanglanon. Karon nga tiguwang na sila na sad ang among tagaang saktong atiman o sa ilang mga panginahanglanon. Kay human naman si papa o kaon siyang pamahaw, siya na po lang akong tagaan sa iyang alas 8 nga tambal. Pagkadaliin taw na hugo sa akong papa. Pa, magpakabaskog. Dili sa ta mo give up ha. Laban lang jud ta sa kinabuhi pa. Naarami diri og imong mga igsuon og mga pag-umangkon nagtinabangay. Og sa akong sister-in-law nga makita din na sa video, daghan kayong salamat sa imong suporta. Pagkahuman ako og hatag sa ilang mga tambal, ako nang gitiwas ang request sa akong mama nga juice. So daghan kayong salamat sa tanan.